Ang atong bersikulo sa Biblia karong adlaw nagagikan sa usa ka dapit, Henesis kapitulo 15 bersikulo 18 hangtod sa 21. Sunda samtang nagbasa ako. Niadtong adlaw ang Ginoo naghimo og usa ka kasabutan uban kang Abraham nga nag-ingon, sa imong mga kaliwat gihatag ko kining yutaa gikan sa suba sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates, ang Sinihanon ug ang Kinizihanon ug ang Kadmonhanon ug ang Hitihanon ug ang mga Paresito ug ang mga Rifamin ug ang Amorihanon ug ang Kanaanon ug ang Gorgason ug ang Jebusihanon. Kinimo ang pulong sa Dios. Karong adlaw gusto ko nga ipaambit ang grasya kanimo. Dagan kaayo ang may katungod pasulod kita sa Kanaan o buntogo nato ang Kanaan. Busa naibal-an nato nga ang Kanaan kanato nagrepresentar sa gingharian sa Dios nga kinahanglan natong sudlan, dili ba? Dakpa ang Kanaan. Sa Henesis kapitulo 15 nga mao ang kapitulo sa pakigsaad sa suga, kini usa ka talan-awon sa ratifikasyon tali sa Dios ug sa kang Abraham nga atong amahan sa pagtuo gikan sa bersikulo 18 hangtod sa 21. Ang Dios nagtinguha nga ihatag kini nga yuta sa Kanaan ngadto sa mga kaliwat ni Abraham aron siya bisan pa gihubit ang eksaktong utlanan. Gisultihan na niya ang mga tao nga nagpuyo didto aron ang mga tao mahimong andam og makuha kini nga yuta. Nasayod kita nga kini nga saad gihatag ngadto sa mga kaliwat ni Abraham og unsa kini nga grasya nga gisulti kanato sa Galacia 3 bersikulo 29. Kita nga iya ni Jesucristo mga kaliwat ni Abraham, dili ba? Busa kining karaang istorya sa Henesis 15, kini nga saad nga gihimo sa Dios kang Abraham mapadapat kang kinsa kanato karon nga mutuo kang Kristo Jesus. Busa nahimong mga kaliwat ni Abraham og busa sa Henesis 15 gihubit sa Dios kini nga utlanan gikan sa dakong suba sa Ehipto hangtod sa suba sa Euphrates nga ang teritoryo na ilhan nga labing tabunok nga yuta sa bahandi sa sentro sa tibuok kalibutan nga ang itlog sa itlog ihatag ngadto sa mga kaliwat ni Abraham ug kana nga saad ihatag usab kanato. Busa kinahanglan natong hinumduman kana kinahanglan nga agresibo kabisan kung imong gibasa kini nga tudling nabilin nga adlaw ang sentro nga sa tawo ining tanan nga istorya. Busa karon apan ang Dios espesipikong nangita nagpili ning yutaa nga importante sa ato nining Kanaan. Busa kinahanglan natong tan-awon ang kasaysayan aron masabtan kini. Busa ang kasaysayan nagpadayon sa tanan, ayaw pagkatulog palihog, okay? Kini usa ka taas nga kasaysayan, magsunod sila gikan sa panahon ni Adan. Ug dayon lakaw hangtod sa siguradong kinahanglan ang atong panahon. Kung dili walay hinungdan nga tun-an kining apan nahibal-an nato nga ang Henesis 1 natapos sa pinadayag 21 mismo sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta aron isulat namo ingon nga gingharian sa Dios ang bersikulo 15 ug 9. Adunay usa ka talagsaon nga mahitabo sa diyang nahulog ang unang tawo nga si Adan. Kini mo ang tawo nga gilalang uban sa dagway sa Dios og sa diyang gisalikoy niya ang pulong sa Dios nahulog siya nga mao ang sentro sa tanang binuhat, dili ba? Sa dihang napukan kini nga tawhana ang tanang buhat sa kabuhatan nahulog usab uban kaniya. Kinahanglang mamatikdan gayud nato kini, dili lang usa ka tawo nga nahulog tungod sa wala siya mutuman sa pulong sa Dios. Sukat pa sa sinugdan ang Biblia wala maghubit sa pagkatao sa Dios ingon nga kahayag sama sa atong ginuna. Ang Biblia nagkonektar sa pagkatao sa tao ngadto sa uban sa kalalangan. Busa sa dihang nahulog si Adan, Henesis bersikulo 3 bersikulo 17. Tungod kay naminaw ka sa tingog sa imong asawa imbis sa tingog sa Dios, dili ba?
tinunglo ang yuta kinsay sad-an. Adam dili ba? Si Adan ang nakasala apan ang Dios wala nagtunglo kang Adan. Apan iyang gitunglo unsa ang yuta. Ug sukad niadto kita adunay ako kinahanglan nga mo drawing uban sa alang sa ato kini mao ang kaayo nindot. Okay? Kini kuno nga tunok og sa sampinit kini nga yuta nga kaniadto na puno sa matahom nga mga kahoy ug prutas karon uban sa pagkahulog ni Adan nagpangtungha ang mga tunok ug mga sampinit sa diha nga kamo adunay mga tunok ug mga sampinit dili kamo makabaton sa bisan unsa nga bunga tungod kay silang tanan motuok ug mamatay sa ilalom sa tuo ug mao ang kahimtang ni Adan pagkahulog gidala ngadto sa katawhan nga mas makapaikag. Ang Oseas kapitulo 6 bersikulo 7 nag-ingon ini unsang gibuhat ni Adan mao ang iyang gilapas ang gipakigsaad sa Dios. Sa Henesis kapitulo 3 bersikulo 4 wala magisgot ug bisan unsa may tungod sa pakigsaad uban sa Dios. Apan ang Oseas kapitulo 6 bersikulo 7 nagsulti kanato nga si Adan milapas sa pakigsaad uban sa Dios. Busa atong makita nga kini importante. Kini nga equation kung nakalimtan nimo nga bisan unsang butang ang tanan palihog hinumdumi kini nga bahin. Gibutang sa Dios sa kasing-kasing ni Adan ang iyang pulong. Kasabutan dili ba apan kung ang atong kasing-kasing mapakyas sa paghupot sa pulong sa Dios ang yuta matinunglo kini sinugdan sa Biblia ang tingog sa Dios makanunayon gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan. Kining makalilisang nga sangputana ni ining kalibutan nga atong gipuy-an tanan nagsugod sa diin sa diha nga ang mga tao mapakyas sa paghukupot sa pulong sa Dios diha sa iyang kasing-kasing. Nagisgot kami bahin sa pagsakop sa mga hapon ang pagpakaulaw ni ini nga nasod o ang pagpakaulaw sa Israel pinaagi sa pagkaulipon sa Ehipto. Kining tanan nga mga kadaot nga nasangputanan nagagikan sa dihang napakyas kita sa paghupot sa pulong sa Dios. Asa man sa among kasing-kasing gani sa kahimtang sa atong tigipsuon may direkta nga influensya sa kahimtang sa kalibutan nga atong gipuy-an. Makita nato ang nagdugang pa gyud ni ini sa dihang muadto kita sa Henesis kapitulo 4 bersikulo 12 atong makita ang bantugang unang mamumuno sa katawhan kinsa ni si Cain. Ang kapitulo 4 bersikulo 12 nagsulti kanato nga ang yuta mahimo makalilisang kaayo nga karon wala na ibunga alang kang Cain. Dili igsapayan kung giunsa niya pagtrabaho. Sa akong hunahuna kita kanunay adunay kasinatian. Dili igsapayan kung unsa ang kadaghan atong gitrabaho, unsay resulta wala didto. Mahanduraw ba nimo ang kapakyasan nga mahimo dili ba? Busa kini mao ang yuta nga gitunglo og kini misamot pa og mas grabe pa ang adlaw ni Noah. Anaa kana sa Henesis kapitulo 6 bersikulo 6 bersikulo 1 nagsugod kang kinsa ang anak sa Dios, ang anak nga mga lalaki sa Dios nagdaot sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagsunod sa mga anak nga babae sa mga tao, nagpili sa bisan kinsa nga gusto nilang minyuan, mga anak nga babae sa mga lalaki og nagpili bisan kinsa nga gusto nilang minyuan. Apan isip resulta kung imong makita ang ubos sa Henesis kapitulo 6 ug sa ubos kini nagahisgot bahin sa kahimtang sa yuta. Karon ang problema mao ang mga anak sa Dios apan gipadayon kini sa Dios direkta nga nakiglambigit sa pagkadautan sa estado sa kapintas og sa pagkadunot og busa ang paghukom moabot pag-usab nga mangutana kita tungod kang kinsa ang mga anak sa Dios aron ang kaayuhan sa mga anak sa Dios direkta nga malambig na
bigit sa kaayuhan sa tibuok kalibutan ug busa ang paghukom moabot og wala ako mahibalo niini apan sa ikawalo nga basahon sa kasaysayan sa serye nagpunting gayud niini nga kalaglagan nga gidala sa mga anak sa Dios niining kalibutana ang paghukom miabot sa yuta. Gusto nako nga ipunting gayud ang maong atensyon kung giunsa matag usa ka nato mahinungdanon kaayo ug dili lamang sa personal nga kaluwasan apan ang pagpahiuli sa tibuok kalibutan. Ingon niini ang pagsugod niini ug mao nga kini ang antediluvian nga panahon. Nagpasabot nga ang panahon sa wala pa ang baha busa human sa lunop niabot ang bag-ong kalibutan. Busa magsugod kita sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. Kini usa ang aptis, usa ka yugto sa wala pa ang baha. Karon ikaduha ang yugto kini nagpasabot nga panahon sa wala pa ang baha. Karon ikaduha niabot na kita sa daang panahon sa pakigsaad. Sa naibal-an nato kini nga daang tugon, simpre nagsugod kini kang Abraham. Ang atong pangunang tao karon uban kaniya ang Dios nagsaad sa 2082 BC sa pakigsaad sa lamparahan. Og dinhi sa bersikulo nga atong mabasa sa Genesis 15 bersikulo 18 hangtod sa 21 ang atong nagunang teksto, ang Dios naghubit sa yuta nga gitikad o gilaglag, kini gipahiuli o gilaglag. Og karon gihubit na usab sa Dios kining yutaa uban kang Abraham ug iyang ginganlan ang yuta nga Kanaan. Og didto siya miingon nga ihatag ko kini nga yuta sa iyang mga kaliwat og mao nga ang importante kita niini nga hulagway og unya atong makita ang iyang gihubit sa usa ka yuta nga sama niini. Gusto ko nga ato kining isulat dinhi kining mao ang Kanaan. Kini adunay suba sa Ehipto hangtod sa suba sa Euphrates ug adunay napulo ka mga tribo, di ba? Napulo ka mga tribo nga nagpuyo didto nga nagpasabot nga pag adto namo didto kinahanglan namo silang papahawaon. So kinsa sila? Wala ko mahinumdom niini mao ang kinahanglan nakong isulat kini. Mao nga sila mga Kanazites, mga Kadmonita. Sa tinuod gipasabot ni Reverend Abraham Park ang matag tribo sa ikawalo nga libro sa iyang serye sa katubsanan, Hitihanon, Kitihanon, Perisihanon ug Kadungganan. Ug ang Kadungganan wala ka mahibaw kung kinsang mga tawhana. Mga Amorihanon, mga Kanaanon, mga Girsiite ug mga Jebusyanon. Naibal-an nato nga adunay napulo ka tribo nga naisgutan dinhi nga talan-awon uban kang Abraham. Apan usab ang gidaganon sa mga tribo mausab usahay ngadto sa 7 mao ang gitawag nato kini nga napulo ka tribo sa Kanaan o 7 ka tribo sa Kanaan. Og ang pipila sa mga gagmay nga mga banay moabot og muadto depende sa panahon sa nga ani kita apan dinhi ang Dios nakigsulti sa atong katigulangan sa pagtuon ni Abraham ining napulo ka mga tribo busa sila kinahanglan nga papahawaon aron human niini karon atong tan-awon kung giunsa sa Dios pagbuhat niini nga katungod sa Isaiah 46 bersikulo 10. Tin-aw nga nagsulti kanato nga gisulti sa Dios ang katapusan gikan sa sinugdan. Sa husto mao kinahanglan nato nga masabtan kung unsa ang nahitabo sa nangagi aron masabtan nato kung unsang nahitabo karon kana usa ka sa Isaiah bersikulo 46 bersikulo 10 mao nga unsang nahitabo dinhi sa mga panahon ni Moses sa katapusan nga ang mga Israelita gipagawas og sa Exodus kapitulo 20 giunsa kini pagbuhat sa Dios mao ang gihatag niya ang iyang katawhan ang napulo ka pulong, dili ba? Ang mga papan nga bato nga adunay napulo ka pulong
Napulo ka sugo og nahibal-an nato nga ang Dios naghatag niini nga sugo ngadto sa mga Israelita nagpadayon sa pag-ingon nga kun imong huptan kini nga mga balaod, hupti ang akong mga pulong sa dihang ikaw muadto sa Kanaan, ikaw magkinabuhi nga maayong kinabuhi gi garantiya niya kana mao nga kini sa tinuod naglandong kun unsa gayod ang nahitabo ni Adan sa sinugdan, dili ba? Unsa ang gibuhat sa Dios sa dili pa kita muadto sa gisaan nga yuta. Ang una nga gibuhat sa Dios mao nga iyang gibutang ang pulong dinhi kanato. Busa sa mga adlaw sa mga Israelita ang Dios naghatag sa pulong diha sa mga papan sa bato. Maayo kaayo ang bato kung ikaw adunay usa ka butang nga gikulit niini kini permanente. Busa alang sa kahangturan ikulit sa Dios ang pulong sa mga papan nga bato og ihatag sa mga Israelita. Busa uban niini ang mga Israelinhon makabaton og 40 ka tuig sa kamingawan ug unya muadto sa Kanaan. Siyempre unang 16 ka tuig adunay pagsakop sa Kanaan, pag-abog ni ining tanang mga tribo apan dinhi kinahanglan natong mamatikdan gituyo bagayod sa Dios nga patyon kining tanang mga tribo ug papahawaon sila basta kini mahitabo nga mamaayo ra sila sa Kanaan. Akong tugutan ako sa pagtag-an pag-usab sa pangutana aron kita magpuyo nga maayo sa Kanaan. Ang yuta nga saad kitang tanan ang kinahanglan buhaton mao ang pagtangtang niining mga tribo sa Kanaan. Tanawa ang hunahuna sa mga Israelita nga basta mawala kini nga pisikal nga mga tribo nga mamaayo ra sila apan wala ang punto. Nawala ang punto kung nganong gisultihan sila sa Dios nga papahawaon. Kini nga mga tribo sa una, ang unang dapit ang rason nga gusto sa Dios nga sila papahawaon tungod kay kini nga mga tao makahimo kanila sa pagpakasala batok sa Dios. Dili ang mga tao mismo. Kini nga mga tao maghimo nga pinili nga mga tao nga makasala batok sa Dios. Nasulat kana sa Exodus 23 bersikulo 30, 33, 32. Bersikulo 30 nag-ingon nga hinahinay nga papahawaon ko sila gikan sa imong atubangan. Busa kinsa ang nagpalayas kanila. Ang mga Israelita dili kinahanglan nga mobuhat sa bisan unsa. Ang Dios magpapahawa kanila og kini nag-ingon magpapahawa sila gikan sa inyong atubangan hangtod nga kamo mudaghan og kamo makapanunod sa yuta. Bersikulo 31 og akong ibutang ang imong mga utlanan gikan sa pulang dagat hangtod sa dagat sa Pilistia o gikan sa disyerto hangtod sa suba kay itugyan ko sa inyong mga kamot ang mga pumuluyo sa yuta og papahawaon ninyo sila gikan sa inyong atubangan. Dili ka maghimo og pakigsaad uban kanila ni sa ila mga Dios. Kini sa pagkatinuod mahimong litag kanimo. Busa naibal-an nato nga ang kasaysayan ang mga Israelita dili makapapahawa sa tanang Kanaanon, ang tanang molupyo apan ang mas grabe pa kay wala nila masabti ang punto sa Exodus 23 bersikulo 30 to 33. Kining mga tawhana mao hinungdan nga sila makasala batok sa Dios. Busa ang nahitabo niining yutaa, kining yutaa nga napuno gayod sa gatas ug dugos, anaa sila didto bisan pa ni ana sila sa tinuod adunay pipila nga nagmaniho, nahimo nila kini nga malampuson, di ba? Apan bisan pa ni ana sila gisuka, di ba? Gilabay sila, gisalibay sila sa yuta tungod sa ilang mga sala. Akong nakit-an kini nga bersikulo tungod kay naa kini sa libro. Mahimo ba natong tanan sa pagbasa sa Isaiah 24 bersikulo 5? Ang Isaiah 24 bersikulo 5 nag-ingon nga ang akong bersikulo mao kini ang yuta usab mahugawan sa ilalom sa mga molupyo niini tungod kay ngano nga sila nakalapas sa balaod, nagbag-o nga ordinansya, nakalapas sa walay katapusan nga pakigsaad, gikan sa sinugdan hangtod sa katapusan sa Biblia,
sa panglantaw sa Dios, ang polusyon ni ining yuta gipahinabo sa unsa? Ang tao naglapas sa pulong sa Dios, mga tao nga naglapas sa pakigsaad sa Dios, ilang giilog ang yuta bisan tuod sila nagununa nga ang pipila sa kadaghanan sa mga Kanaanon gipapahawa sa mao nga sila nahimong mga major nga mga tao sa maong syudad. Sa gihapon wala sila makaabot sa puntong sa unsay gisulti sa Dios, mao nga sila nga matang sa mga sala nga sila nakapanapaw. Kini usa ka relasyon sa uban gawa sa imong kapikas sa husto nga pagkadili matinud-anon nga pagsimba sa mga Dios-Dios nga adunay mga Dios-Dios nagpasabot sa pagigugma sa ubang mga butang labaw pa sa Dios. Usab ang paglapas sa pakigsaad kana mao ang dili pagsalig sa Dios. Pagpaaga sa dugo adunay usa ka bersikulo sa kasulatan nga nag-ingon nga kini nga pagpaaga sa dugo dili lamang nagahisgot may tungod sa usa ka tawo nga nagdumot sa usa ka tawo sa pagpatay sa usa ka tawo, nagisgot usab kini mahitungod sa pagpatay sa mga ginikanan sa ilang mga ginikanan tungod sa pagpanapaw. Ang mga ginikanan mahimo usab nga adunay pag-agas sa dugo sa ilang kaugalingon nga mga anak aron ihatag kini usab ihatag sa ubang mga Dios. Sa akong una-una kini usa ka butang kinahanglan gayod nato susihon ug tan-awon kung unsa gayod ang kahulugan niini sa atong kinabuhi. Aron busa bisan unsa pa tungod niini gisuka ang mga Israelita. Gikan niining gisaad nga yuta hangtod sa panahon ni Hesukristo. Moabot kini nga yuta maawaaw, dili igsapayan kanunay adunay ubos sa usa ka matang nga sa trabaho o kolonisasyon ining gingharian o kana nga gingharian. Busa sa diha nga si Hesukristo sa katapusan moabot, unsa ang iyang gibuhat mao kini mao ang daang kasabutan diin ang Dios misulat sa pulong dinha sa mga papan sa bato og mihatag sa pulong karon sila adunay gahom sa pagpahawa sa tanan nga mga Kanaanon, sa pagpuyo nga malinawon sa saad nga yuta. Og mao ang Dios miingon, ang hinungdan nga gusto ko nga imong buntugon ang Kanaan aron ihatag kanimo. Ang Kanaan mao kini ang mahimong sentro sa kalibutan. Sentro sa kalibutan makaplagan kana sa Ezekiel kapitulo 38 bersikulo 12 nga nag-ingon nga ang mga Israelita nga adunay pulong sa Dios mahimo nga karon ang sentro sa kalibutan. Busa aron mapasiguli kining tibuok kalibutan nga nahulog sa pagkadunot tungod sa pagkahulog ni Adan. Gusto sa Dios nga pilion kining sentro nga bahin sa kalibutan nga mao ang Kanaan. Ang rason nga ang Kanaan mahimong sentro sa kalibutan dili tungod kay ang mga Israelita pulos maayong mga tao. Gamay ra sila dili minoridad sa sila. Apan nganong kining Kanaan mahimong sentro sa kalibutan, ang sentro nga yugto sa Dios sa iyang kampanya alang sa ubang bahin sa kalibutan kay anaa man ang pulong, di ba? Busa kinahanglan nga dili kita mag-confine sa geographical nga lokasyon. Kung ingonta ang Kanaan sa hunahuna sa Dios sa atong makahibalo sa tanan, makagahom sa tanan nga Dios, dili kini usa ka wala siya gilimitahan sa physical nga utlanan. Kung asa ang pulong sa Dios, kana ang sentro sa kalibutan. Kung asa ang pulong sa Dios, ikaw ang sentro sa kalibutan. Busa palihog ayaw tan-awa ang imong kaugalingon nga usa ka gamay nga tawo. Ang matag usa kanato nga nakadawat sa pulong sa Dios, mahinungdanon kaayo sa kampanya sa Dios sa pagbuntog sa tibuok kalibutan aron kita ang sentro sa kalibutan. Mao nga ang Kanaan gipili isip sentro sa yugto busa sa diha nga si Hesukristo moabot sa husto nga tanan. Nagulat ingon
nga siya mao ang Mesiyas, sila nagununa nga siya mobuntog sa Israel ingon nga usa ka teritoryo. Pag-usab makita nato ang atong panglantaw sa panglantaw sa Dios lahi. Busa ang gibuhat ni Hesukristo mao nga siya tinuod nga namatay sa cross. Busa ang tanan bisan pa ang mga disipulo nalibog niini sa unsang paagi nahimo kini. Nagununa kami nga siya ang magpasiguli sa Israel. Ibalik niya kanato ang yuta sa Israel. Apan dili ingon ni ana ang nahitabo. Si Jesus ingon hinuon diha sa Hebreano 9 bersikulo 15 ngadto sa 16. Ug usab sa 1 Korinto kapitulo 11 bersikulo 25, siya nag-ingon nga ihatag ko ang akong dugo ingon nga bag-ong pakigsaad aron siya magtuman sa bag-ong pakigsaad dinhi aron atong makita kini nga kalainan sa karaang pakigsaad nga gihimo ni Moses. Din mismo gisulat ni Moses ang pulong nga ang Dios misulat sa pulong nga suri diha mismo sa papan nga bato. Apan dinhi niining higayuna ang Dios pinaagi ni Jesus nagbutang sa pulong sa atong kasing-kasing pag-usab. Pinaagi sa pagpataliwala ni ining bag-ong pakigsaad sama sa imong nahibaluan sa Jeremias kapitulo 31 nagisgot nga kini mahitungod sa bag-ong covenant. Importante kaayo sa mga Kristiyanon karon ang pulong dili gawas kanato kundili ang mga pulong nga gikulit sa atong kasing-kasing sa atong una mao ang dili makita mapugos sa pagbuhat sa unsay matarong kundili malipayon nga voluntaryo sa pagbuhat unsay matarong mao ang bag-ong pakigsaad sa tanan. Nangandoy alang sa bag-ong pakigsaad nga tungod apan matuman na ni Jesus kini, siya nga ang nagpataliwala sa pakigsaad sama nga si Moses nagpataliwala sa pakigsaad alang sa mga Israelita ug ang pulong anaa sa atong mga kasing-kasing aron nga anaa sa 2 Korinto kapitulo 3 bersikulo 3 mao nga si dihang si Jesus miani sa tanan nga pagpaabot sa ibalik ang yuta apan imbis magisgot bahin sa pagpasiguli sa yuta lain ang iyang gisulti. Unsang iyang gisulti? Mato niya unsa ang tinuod nga kahulugan sa yuta ug siya miingon kining yuta mao ang atong kasing-kasing. Nasgisgot siya bahin sa mayong yuta. Makabalik ba kita sa kahulugan ni Jesus sa yuta? Atong ablihan ang Lucas 8 bersikulo 15. Mahimo ba natong basahon sa usa ka tingog palihog? Kini nag-ingon, apan ang binhi sa maayong yuta mao sila ang nakadungog sa pulong sa usa ka matinud-anon ug maayong kasing-kasing og nagkupot niini og mamunga uban ang pagkamainantuson. Mao nga ang maayong yuta nga gipahiuli nga yuta mao ang una nga kinahanglan nimo didto aron maminaw sa pulong. Lahi kaayo sa atong perspektibo, di ba? Nagtuo kami nga ang usa ka maayong kasing-kasing nagpasabot nga imong matuman ang tanan niyang mga butang. Kini nga butang, kana nga butang ang Dios malipayon kaayo. Dili ang definisyon sa Dios sa maayong kasing-kasing mo ang pagkupot sa pulong ug kana maayo sa mga mata sa Dios. Og unya mulahutay ka. Nahibal-an nato nga ang pulong nga paglahutay moabot uban ang pag-antos. Kalautan ang mga butang dili mulihok, di ba? Bisan pa ang mga butang dili mahitabo sa paagi nga atong gusto, atong gihuptan ang pulong sa paglahutay. Unya ang bunga moabot, mao kana ang kahulugan ni Jesus sa maayong yuta. Ug siya miingon, miani ako dinhi aron buhaton kana, di ba? Sa pagpugas sa akong binhi sa maayong yuta, busa sa makausapa atong makita nga iyang gipasugdan ang atong kasing-kasing. Siya miingon nga adunay bahandi sa atong kasing-kasing. Ang tanan, ang mga matag tao adunay bahandi sa ilang kasing-kasing. Apan adunay maayong bahandi, maayong tao nga adunay maayong bahandi sa iyang kasing-kasing. Adunay daotan nga tao nga adunay daotang bahandi sa iyang kasing-kasing.
Busa atong makita nga si Jesus nagtandog sa pinaka-esensya. Gihisgutan na niya ang Genesis 3 diin nahulog si Adan tungod kay nawala ang usa ka pulong gikan sa iyang kasing-kasing. Atong ablihan usab ang Lucas 6 versikulo 45. Busa siya miingon, gikan sa maayong bahandi sa iyang kasing-kasing manggula ang maayo apan sukwahi ang daotang tao gikan sa daotang bahandi magpagula sa daotan. Og ang sunod nga bersikulo, kay ang iyang baba nagsulti gikan kung unsa ang napuno sa iyang kasing-kasing. Nagbasol ko tibok adlaw kagahapon kay nabasa ko kini. Nako ni. Kung unsa man ang mugawa sa atong baba karon, salamat kay evangelist ko kay karon nagsulti ko sa pulong sa Dios. Apan sa tinuod kinahanglan natong prangka bahin niini. Ang mugawa sa atong baba kay gikan gayod sa atong kasing-kasing. Mao kini ang giingon sa pabalik sa iyang gingharian. Siya nagtutok, nagtan-aw sa husto sa kinahiladman sa atong kasing-kasing. Unsa ang napuno sa imong kasing-kasing, mao kana ang gipunting ni Jesus. Sa dili pa kita magisgot may tungod sa kalingkawasan sa atong nasod, naibalo ka nga ang pagsakop niini sa yuta, ang kagawasan gikan niining Romanong imperyo, naibal-an nimo sa wala pa kining tanan ang Dios nag-ingon, atong hikapon ang pasukaranan nga mga pasukaranan sa imong kinabuhi sa pagtuo. Unsa ang anaa sa imong kasing-kasing, atong isugid ang pagkakaron. Walay maayo nga gikan sa tao, usa lang ang maayong butang, ang atong Dios sa itaas. Busa magpadayon usab kita sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 20 baingon sa 23. Giklaro kini ni Jesus, ang makapahugaw kanato dili gayod gikan sa mga butang anaa sa gawas. Walay bisan unsa nga gawas sa kalibutan nga makahimo kanato nga hugaw. Ang makahugaw kanato o ang makapahugaw kanato mao ang naa sa atong kasing-kasing. Busa atong i-drawing kini pag-usab. Busa kinahanglan natong ihigot kini ngadto sa lumulupyo sa yuta. Sa yuta nga saad niining napulo ka mga tribo. Karon si Jesus nag-ingon sa papahawaon sila. Busa unsay giingon ni Jesus sa Marcos kapitulo 7. Atong tanawon gikan sa atong kasing-kasing. Una, gikan sa atong kasing-kasing unsay moabot. Mahimo ba natong basahon kini nga bersikulo nga magkauban? Oo. Sa unsa nga bersikulo atong basahon ang Marcos 7 bersikulo 20 paingon sa 23. Og unya midugang siya nga nagikan sa sulod mao ang makapahugaw kanimo. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, nanggula ang daotang mga hunahuna, pagpakigilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, paglimbong, mga kailibgon, kasina, pagbutang-butang, garbo, kabuangan, kining tanan mangilad nga mga butang, nagagikan sa sulod, sila mao ang naghagit kanimo. Gituyo nako nga gipili ang bag-ong buhi nga hubad tungod kay ang bersyon sa NASB ang mga pulong lisod kaayo mao nga dili nato may bal-an kung unsa ang dautan nga mga pulong. Mao nga ang dali ra nga bersyon una ang dautan nga mga hunahuna isulat nato kini uban ang may nampuon nga kasing-kasing sa atong pagsugid nga kini ania kanato gika nga kita naghangyo sa Dios sa samang higayon nga kuhaon kini gikan sa atong mga kasing-kasing. Og ang sexual nga immoralidad, pagpangawat, pagpatay, nasayid kita nga kining tanan nahilambigit gayod sa napulo ka sugo kun atong napalapdan kini ngadto sa gingharian sa kasing-kasing. Kung ikaw maibog o kung ikaw nagdumot sa imong igsuon o usab pagpanapaw, kadalo, pagkadautan, paglimbong, kabakakan, kaibog o mga tinguha,
kasina, pagbutang-butang, garbo og bisan unsang kabuang ngano man kana. Tungod kay kung aduna kitay pulong sa Dios, mao kana ang kaalam mismo. Ang walay pulong sa Dios mahimong kabuangan. Busa makita ba nimo ang sumpay tali sa panahon sa daang tugon ug dinhi pagkahuman? So Kristo ang panahon sa bag-ong kasabutan. Busa mao kini ang unang bahin sa Biblia, ang daang tugong bag-ong tugon, mao ang gusto nimo o dili. Naanak kanako kining tanan, busa unsa ang atong buhaton. Nagununa kami nga kung makalimtan nimo ang kamatuoran, kinsa ang miabot. Si Jesus mianhi ang kalainan tali sa daang tugon ug bag-ong tugon o daang kasabutan, kay ang gahom sa balaod lahi kaayo ang gahom sa balaod sa sala ug kamatayon nga gibutang sa daan nga tugon atong ablihan. Ang Roma 8 bersikulo 1 ug 2 kini usa ka bersikulo nga nagsulti kanato nga si Jesus nagpagawas kanato. Sa Roma 8 bersikulo 1 ug 2 atong basahon ang usa ka tingog nga kusog, andam magsugod busa aron mawala nay pagkahinukman sa silot niadtong anaa kang Kristo Jesus. Amen. Bersikulo 2, kay ang balaod sa espiritu sa kinabuhi di kang Kristo Jesus nagpagawas kaninyo gikan sa balaod sa sala ug sa kamatayon. Amen. Busa ang mga igsuon ang hinungdan nga akong gipatungha kining tungod kay ang paglalang gikan sa panahon sa pagkahulog ni Adan hangtod karon nag-antos. Ang Biblia nag-ingon nga ang kalibutan, ang yuta nag-agulo nangandoy sa pagpakita sa mga anak sa Dios. Nganuman sa diha nga ang mga anak sa Dios, ang Dios nagpasiguli sa pulong balik sa ilang mga kasing-kasing. Nan ang tinunglo nga yuta mapasiguli usab. Atong basahon ang mga kapitulo Roma 8 bersikulo 19, kini nagahisgot bahin kanato, nagahulat nga may hinamon sa pagpadayag sa mga anak sa Dios. Og bersikulo 22 nag-andam kay nasayod kita nga ang tibok kabuhatan nag-agulo og nag-antos sa kasakit sa pagpanganak hangtod karon. Busa ang kalibutan, ang kabuhatan naghulat kanato sa pagkulit sa pulong sa Dios sa atong mga kasing-kasing. Og unsa kini nga panalangin, anaa kita sa simbahan nga magkauban nga nagdawat niini nga mga pulong nga nagsulti kanato gikan sa tibok nga kasaysayan, gikan sa sinugdanan hangtod sa katapusan, kung unsa ang gipailalom kini sa paglalang sa tanan nga mga tuig tungod sa atong sayop. Karon nay bal-an namo dili igsapayan kun kita batan-on og tigulang, lalaki ug babae, unsa ang nasyonalidad kita gikan, sila mahimong adunay pakigsaad sa Dios balik sa atong mga kasing-kasing. Palihog tuuhi nga ang kalibutan sa atong palibot mahiu sa usab. Kana mao'y prinsipyos Biblia, kana mao'y prinsipyo sa atong sa pulong sa Dios. Busa niining puntuha isip republikas nag-atubang kita og dakong crisis tingali sa personal sa atong kinabuhi. Nagatubang kita og daghang mga kalisdanan. Isip tibok kalibutan nagatubang kita og daghang mga problema nga busa unsa man ang atong mahimo karon nga gibuhian na kita ni Jesus gikan sa balaod sa sala ug kamatayon, nga mao nga kini una nga atong gibasa sa tanan nga panahon. Niadtong miabot kanato sa usa ka bag-ong kahayag human sa pagtan-aw niini ug niana nga bersikulo, ang dakong posibilidad nga ang dakong gahom gihatag sa Dios kanato. Kaduang Kronika 7:14 kini nga katapusang bersikulo, sa daang tugon mao kini ang hinungdan nga gipahiuli sa Dios ang pulong sa atong kasing-kasing sa una aron kita mahitabo. Bersikulo 14, ug ang akong mga katawhan nga gitawag pinaagi sa akong ngalan, kana mao kami, una sa diha nga sila magpaubos sa ilang mga kaugalingon, ug duha magampo
og biyae ang ilang daotang mga dalan, magpaubos sa ilang kaugalingon, magampo, mangitag akong pangitaang akong pagtuo, biyae ang ilang daotang mga dalan, kinira ang kinahanglan natong bawaton, dili kini gasto, wala kini mahisgutan bahin sa usa ka butang nga talagsaon, usa ka mata nga kalampusan, labaw sa tao nga kinahanglan nimong buhaton. Kung buhaton lang nato kini upat, unsay sunod. Unya makadungog ako gikan sa langit, pasayloon namo ang ilang mga sala, ug ayo namo ang ilang mga yuta, ang bugtong paagi nga kini nga yuta mapataas gikan sa tunglo, niini mao ang pagtangtang niini sa Dios. Dili nato kini mahimo, ug ang Dios naghulat lamang sa mga anak sa Dios nga pagpakita uban sa pakigsaad sa ilang kasing-kasing og mangita sa iyang nawong pinaagi sa pagpaubos sa ilang kaugalingon. Pagampo nga atong buhaton sa atong pagsugod sa kinabuhi, sa ikaduha nga katunga sa tuig, ingon sa kita nakadawat sa dakong gahom gikan sa taas nga tuo, ingon nga kita mao ang nakadawat sa pulong sa Dios atong makasing-kasing og pakigsaad kita nga ang pagampo sa Dios nga mahimong mapabsanon nga katungod sa pagtan-aw sa naong sa Dios og talikdan gikan sa tanan niining mga daotang paagi. Basta atong buhaton ang Dios mamati sa atong mga pagampo ug ayohon ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Atong simbahan, atong mga pamilya niini nga nasod ug sa kalibutan. Kung ang kalibutan ang nasod moabot sa pulong, ang pananawon dako kaayo. Ingon kami unsaon kini paghitabo. Saan man ni bisan tan-awa lang sa South Korea, kurakot kaayo. Kung imong tanawon ang mga tao o ang estado nga atong anaa kita, dili na mabawi kini daw, apan ang Dios nag-ingon nga dili basta huptan nimo ang akong pulong sa imong kasing-kasing og pangitaon ako, ayuhon ko kini ngayuta. Tapos sa usa ka pagampo among higugmaon ang Amahan. Pagpasalamat kami kanimo sa paghatag namo ni ining dakong pananaon nga kami gamay ra kaayo og kami walay bisan kinsa, apan ikaw nagbutang kanamo. Ingon nga sentro sa kalibutan, kay ang imong pulong miabot sa among kinabuhi. Ang mabaw mahimong gamay ra kaayo, apan ako nasayod nga kamo nagtinguha nga mabaw ang mahimong sentro sa kalibutan sa pagdawat sa tanang kanasuran kung sila moabot. Tuguti ako nga tan-awon kini nga pananawon, Amahan. Gamay ra kaayo mi og murag imposible ang tanan. Imposible, pero karon naamguhan namo pinaagi sa pagtuon sa pulong sa redemptive history nga ang matag usa kanato bililhon kaayo. Kung ilang mabawi ang nawala nga kasabutan sa atong kasing-kasing, unya inigbalik namo kanimo, iuli usab nimo ang yuta nga among Amahan. Pagampo nga ang mabaw motungha, ingon nga usa ka katawhan sa imong pakigsaad, og hinaot nga kami mahimo nga una magpaubos sa among kaugalingon ug magampo nga makugihon ug mangita sa naong sa among Amahan. Nga Dios sa may gugmaong kaayo ug palihog, tabangi kami sa Dios nga talikdan ang among daotan nga mga paagi, mga huwaran una para dunggon ninyo ang among mga pagampo ug ayo ninyo ang among mga yuta Amahan. Ko kaayo ni nga paglaom ug dagang salamat sa wala nimo pagkalimot kanamo. Hugot nga nagkupot kanamo hangtod karon, aron pag-usab karong adlaw imong gikulit ang imong pulong sa among mga kasing-kasing. Salamat kaayo sa imong pagkamatinud-anon. Sa ngalan ni Hesus kami nag-ampo. Amen. Atong ihatag ang tanang himaya sa atong Amahan.